Usa ka senior citizen ang patay human na trap sa nasunog niini nga balay sa Davao City. Kanaugban pa sa report ni Argil Relator. Patay ang 60 anyos nga si Maria Paz Banol human nasunog ang gipuy-an ini sa barangay Catalunan Pequeño, Davao City. Sa investigasyon sa Talomo Fire Station, alas 10 Sabado sa gabi dihang miulbo ang kalayo. Nasunog ang kubo nga gipuy-an sa biktima ug ang junk storage na dunay mga plastic ug mga karton. Nagpakitabang pakuno ang biktima dihang natrap sulod sa balay apan paspas nga mekanit ang kalayo. Nabya ang nagbagang kahoy gikan sa nilutuan ang gitudlong hinungdan sa sunog. Nakabsan sab sa iyang kinabuhi ang usa ka amahan human gipusil sa makadagang higayon samtang anaa sulod sa iyang sakyanan sa usa ka subdivision sa barangay Tacunan, Davao City Biyernes sa gabii. Sa investigasyon sa tugbok pulis, padulong mo garahe sa iyang sakyanan ang biktima pag-abot sa ilang balay. Diyang gipusil siya sa makadagang higayon. Padayon pa ang investigasyon sa maong pagpamusil ug ang pag-ilas sa mga suspect. Sa barangay Suwawan, samdan ang usa ka siyam ka bulang batang babae human nadaro sa trailer truck ang ilang balay Domingo sa buntag. Sa investigasyon, gilata sa trailer truck ang Davao City Highway padulong sa Davao City. Apan pag-abot sa sitio Lanitom, mikalit lang matud pa-observe ang sakyanan, hinungdan nga nawad-an siya og kontrol. May diretso kini sa shoulder sa dalan, dayon na daro ang usa ka nakaparadang tricycle paingon na sa balay kilid sa highway. Gikustodiya na sa Marilog Police Station ang truck driver nga walay pahayag. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.